Hi guys, good morning guys. Akong mga iro guys, dili na makahulat parte ng sabaan ni Boots kito gawal dito sa bawas ginoo ko. Nag-prepare ko silang pagkaon guys, di ara. Ang saan nila bihon. Tagaan po na ko sila aning bihon guys. Naatay sinugba nga bangus dako kaayo. Then naatay humba. Naatay kaning paliya nga gi salad. Then naatay fried chicken. Karon ako na silang pakanon guys, prepare na kong pagkaon nila. So diri nato ni ibutang ang Bots! Pistol ni si Bot. Yan nato ibutang para wala po ba? Wala pa paghulat. Ano di man nakahulat ha? Paghulat. Di kahulat kay balong nag-prepare patag pagkaon. Ipanggutom na ko na sila guys kay sayo na sila nangaon gahapon. Maglungag lang kog utro kay tagahanon na ko na sila pagkaon ron. Kay sayo tong kay na sila nangaon gahapon guys. Si Boots guys ako buyag kinagkaon guys, ako kinagkaon. Nadaghanon ako kang Boots. Kaya di niya mahurot para ugma ay para unya niya mahurot mo gihapon ni niya. Maglungag ko daan. Kay igo-igo pud maabot si banana kay ko si banana gahatod sa anak sa iyang boss. Igo-igo pud maabot siya nanay pagkaon. I-prepare na ako ni. Ang kaning humba manggod wala ni nainit. Nito na kong humba guys. Kay para mo init ang Bot, sana pog ka Bots ha. Maingon ko nimo nga nagkuan pa ko diri nagandam pa ko nya ikaw di ka maka hulat. Paghulat diha Bots. Gusto mo gud anak niya guys ang iyang kunaa dayon. Grabe kay na siya batasan guys. Ay sorry guys. Bots. Atay pagkaon ni George. Kana kang George na. Di makahulat, namurong hiniun. Kabalong, isa ra kabuk atong lawas. Gusto niya na dayon. Yan na day ha. Wait for a while din, makakaon ra lagi mo day. Nag-prepare pa manggod si mami day. Pero makakaon din mo runday. Akong tapioca. Unsa man? Lord. Paghulat dia Bots, di magsigig. Kuan dia Bots kay ako diri ga, dali pug ko diri kay para makakaon na mo. Di magsigig. Kuan dia Bots ha. Ngara na kag maayong ang aka. Uniya na adayon. Na ako gani gadali-dali na gani og prepare di ari kay para makakaon na sila. Dili ihilabtan ha. Unsa man na day? Dili man hilabot ya ha. Tiger, Mickey. Di man hilabot ya. Tiger, Mickey. Tiger, Mickey. Tiger, Mickey. Tiger, Mickey. Very good kay wala nang hilabot. Nagkuan kog bugas guys. Very good kayo kung ano akong mga miming guys kay wala nang hilabot. Diri na to ni ibot ang kamera kay. Paghulat ya Botsi nga ikaw ninggara na jud ka di ka kahulat. Na.
Kara na jud ka diha. Nagulat diha kay nag-prepare kog pagkaon ninyo. Makahulat, mkat. Ini ada yun. Bots! Kana raman pud siya guys, ang ubang mga iro di man maghulat man ang ubang mga dugidogs ang kana siya kay di gid siya kahulat ay wala nangahulog na lang ang mga gusto niya na ada yun agad-agad. Gulat di abot. Ay, in Jesus name, abin ako nahulog akong cellphone, guys. Nakuan kay siya na. Nagwanta. Nahulog nang guna akong cellphone, guys. Uy, nakrak na manggani na. Ang gani, si Banana, supportive. Yung rapid siya. Nakrak naman na imong cellphone palanggain. Kung nga okay, nahulog man. Pag-vlog na ako, nahulog. Wala na ako na. Wala na ako nasalo. Gani, dirira nahulog sa banggira. Kay, naikapila na nahulog kong cellphone. Guys, kadaghan na manggod. Mga baya ng crack na. Boots! Pistulang guba ka, Boots. Lumag na punta, guys. I-spin na ito yung sudanis. Wait lang, guys. Ako saan ito slow. Karon guys, mag-andam na ko sa ilahang mga pagkaon. Ako ipasilans kong mga miming kay ang bangus nga sinugba. Kay kabalo naman guys, kay mga miming hilig yun na sila og kuan guys, sinugbang isda. Si Banana kay ihatiyan. Igagmay-gagmay ra nako ni dayon. Kuan sa nako bukog. Hawa sa din ha kay makakaon ra. Ana, gumay-gumayo na to. Ang kaning ang bangus lami siya guys, galing lang. Dagag bukog, kinanglan pa nato pilian kay kana ako mga miming di na ako napakanog bukog in taon, mabukog unya. Naikas amang guys, nakakaog bukog gasuka-suka. Na dili pwede pakanog bukog in taon. Ulat day, makakaon ra day. Don't worry day. Nag-prepare pa ko day. Kita sila guys, kilami ang sudan. Unang mura nag mga libat. Pagulat ya bots. Ikaw ganina ra ka ha. Wala man tayo sabaw guys. So ato na lang ko nagtuyo idibol ang ilahang rice. Naon na ako ni sila. Wala man din nabutangan si Crisel og kuan.
Si Piring, wala pa kauli. Gabi ipod, wala to kauli. Naghapod to siya laroy-laroy yung bata to. Good si Bots guys. Inaana na siya ka. Kuan. Wait lang. Kayo mana ang kanabita mo ang aluminum di ka nga portahan guys. Pati na kayo kahugawa guys sa tiil ni Bots. Ako ang gilimpyuhan, hugaw na kaayo kay. Parehan na karon na yung nang damadabahan diha. Bots, pistol juga Bots ba? Kahulat mo miniun. Balong na-prepare na ta diri sa kaon. Okay. Iliwa. Dara. Musil, dali. Boss, pistol. Kailan jud karon Bots ha? Ara guys, kani kang Piring ni. Nya na day, wait lang jud day. Kaon lagi karon day. Unahon na hatag si Bots day kay di na jud makahulat si Bots day. Lagan gud kay ni iya ha. Gidagan ko bang Bots guys. Okay, gamay rin nakaon ana gahapon. Muna naglungag kog utro kay para daghan ang ilang makaon. Bots! Aray, na si Bots ko. Kahulat. Gusto niya na agad-agad ba? Unahan ako sila. Tigyan na ko na sila mabantayan ron. Mangilog ra na siya ni Dudong. Ay, ikuan na lang na ako ni tanan. Bahalag magbana na siya diha. Oy, kay naon po na ako hatag silang inday diri. Magdabo-dabo. Murag. Kuan ba? Kahulot. Iba na ang portahan niya. Na iyang dabo-dabo. Nagana ko sila ng guys. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Bots! Agoy Bots, singgara naman kagtaman Bots. Uy. Saon man ka nako Bots. Nami kayo ang humba kay gipakupos. Agay nakahubo ta. Bots, humana Bots. Hulat lang yun Bots. Okay, nagkuan pa taon ko diri Bots. Akong gibutangan sabaw imuha kay kana magud siya guys, walay sabaw.
Dili kaya niya mahurot mo ng butangag sabaw. Gutom na siya. Di na makahulat. Dudong gamay, oh. Ako saning ihata guys kay gawild na si Boots guys as in. Na guys. Umana ko og pagkaon nila guys. Karon akong pakaon si adapted na pod si George. Ano man na day? Magkuan sa ko diri guys kay nagmumho guys. Ano man na day? Guys, gamumho. Lami, day. Anday. Anong wala man na ni mo gihurot, day? Lami man ang sudan. Anong wala man ni nahurot? Nga, ang sudan, lami man. Pabutangan pa man, ang sudan. Maong wala nahurot. Ay, gusto natin mo. Dali na, nakakaon. Pagyan, ba na akong dihatag ni mo, day? Kani kang inday kanon paniniya unya. Balo postel anak niya. Yani balikan unya. Ang kang George nagdala ko ka gabi og kanon kay sayang man akong gidala. La, panos? Dali ra lagi ni mapanos kan una ay. Do? Dili siya panos, basaon siya. Abi na kog panos. Basaon siya nga luto. Ay bugas. Ara guys. Kani kang inday para unya na niya. Kani kang George. Abi na ko si banana na di man di ay. Kang George. Butangan pa natong sudan si George guys. Dagan kaayo lang George. Kana ra ba si George no kay artihon. Sudan si George guys, bihon. Mickey, nganong naman ka diya? To. Tara guys, kang George. Si George. May mukha ko si George ano. Arte rabana. Pakanon na nato silang George guys. Ilum di Mike. Dito. Nyara oh. Lagot sa kuan niya. Di makahulat mangayo pagkaon gusto niya agad-agad murabag atong lawas perting pagka daghana kay agad-agad dayon iyang kuan. Buang ba. Alright guys, nangaon na itong mga adapted guys. Rebaya kasi si George mukhaon guys. Basta na isudan lagi. Ito si Big Boss dito. No. Para mabusog. Kaya sa'yo, bakit mo nangaon gabi eh. Gahapon guys, nangaon sila is alas 4 yun untok. Ipakaon ako sila sa'yo kay nangadtong tuburan ba.
Moto nga, gipakaon ako sila kay para bahala madugay mi sa tuburan at sumana sila panihapon. Nakauli mi gabi guys is mga alas 11 kapin na sa gabi eh. Mayra po itong gipakaon na kuyaan sila kay kung di na mo pakanon guys sa mga lakaw mi magsige mig una-una sa kung bana ang panihapon nila. Imbis nga di pa mi gusto mo uli makauli mig ahat tungod ani nila. Silang panihapon. Sige kaon. Na busog lagi. Nabusog lagi si George. Ya. Busog na niya siya kay hinay nagkaon dyan naga. Lamon-lamon. Paghatag na ko lamon-lamon oy. Sige George kaon George. Kaon. Na bihon oh. Sige kaon. Sige na. Diri. Dili. Nabusog na siya guys. Ako na lang ibutang dito sa ihang plato guys kay ug para gutomon siya na pa siya kaunon unya. Na iro ulo kayo kaon ihatag na lang natin. Uy. Yara o. Tagaan na lang nako sila ani kay. Luoy guys na o. Uy. Diri o. Yara guys kaunon na nila guys. Di, ara guys, luoy kayo guys. Kaon tao. Ulay mga kaon guys, luoy kay maluoy jud kaning mga ubang iro ba. Naog na ay sobra makakaon gid sila. Laka dito, ikaw pala away kay ka ha. Laka dito. Nagkaon na imong hilabtan. Dili. Dito. Kaon na kay. Undang nitog kaon kay awayo ni Big Boss. Away ni Big Boss. Kaon na kaon. Ikaw ayo. Akong bantayan guys kay si Big Boss iyang atakon. Ito na naon continue. Doy kay na sila guys kay kanang talag sara makakaon ba. Sa una guys katong nagkitiring napin sa kitiring ba. Kay makakaon gyud na ang mga iro di ani guys kanang mga iro sa mong silingan nga kanang mga tanan gyud mga iro pakanon man namo guys kay magdala man mi kan abitang pasaw guys unya ang pasaw guys dili siya kanang mga lata napay mga unod gamay rag kinuhaan labaw na kana among kitiran guys mga sosyalon ay gamay ra jud ang ilang makaon guys. Nauto nga daghan pa kay unod ang mga manok, ang mga karni ba daghan pa kay mga unod. Ay kay mga iro ato kay nakakaon ra man. Karon kay wala naman mi nagkitiring sukad atong pandemic bitaw guys. Ay naabsan sa pandemic guys. Di na ba ito pwede magtapok-tapok mga tao mo ito naundak ang kitiring. Inya pag undang sa kitiring ha, undang pud ang hatag sa pagkaon sa mga ubang iro. Ugasan sa nako ni. Ay kitong mga iro diri silingan namo nanambok ko to sila gud kay apil sila sa budget. Dili na ko ibutang silke. Bitang guys ha. Napakay tubig dia Dords. Tangan na to ni tubig Dords. Kusog imong paghut si George guys. Tarong paghut George. Tarong nga George. Guys, mabalik na ta sa balay guys. Kaya man ako pagkaon nila ang tai guys. Labay sa nako ng ibang tai guys. Kaya ang pupos ko mga anak-anakin. Ilabay sa nako kay kuan.
Ay! Kalo isa iro guys, oh. Ika ayon, kulangan sa pagkaon niya. Di man sila kaduol diri kay. Eh, Big Boss. No ha. Awayon man silang Big Boss guys. Di sila kaduol. Anak na ko sila. Oh, cellphone na. Lord. Ako ang siligan ang pupo guys na ipupo isa. Sibot siguro ng libang si Inday po nangihi. Irisan ni guys. Na. Ay diari okay tulog niya. Anta sa popo. Ana sa dong. Nalibang na sila guys, kay busog naman na sila. Wala na sila hapon. Si George po, busog na si George. Oh George. Busog na ka George. Si George guys. Busog na ka George. Busog na ka. Impyo ki si George guys. Busog na George. Busog na po na si George. Pag mabusog akong mga dugi, mabusog po na sila. Nya na ha, ara ka. Akong giktan si Dudong guys kay gipagawas ako si Dagol, magpatay mo kun sa duha nira. Gani ra kadi mo punagot kaayo. Akong pasudlon si Dagol kay bisag makabuhi niya ni si Dudong na impas. Magkuan ra bagi na silang duha magrayod. Manglimpyo pa ko di ani. Uy, naluto ng rice. Di na Dudong, dali na. Kaya tumbuyan si Kuan. Ngihi na pagka dito oh. Diyan to si Dudong gamay. Nakalibang kawa. Kani si Dagol na anad mo guni siya guys nga malibang dito gid sa gawas ba? Dito gid sa gawas gid diri sa amo ang Kuan gate. Di dili na ko pagawson kay manimato kay bagong naligo. Kunang gibuyan. Tanaw ra gud ni at kayo. Gibuyan na ako si Bots guys kay si Bots si Dudong gamay kay naman si Dudong Dagol diri sa hod. Unya kay nangi man sa tiris ako na po tong trapuhan ang tiris dito. Ay Diyos ko Lord. Mura chukog ati man anig. Dosi ka buk anak. Ang trapuhan ang teres kay nasakpan din ako si Dagol dito nagbikangkang sa teres. O naapa diri o mga ihi. Ay Diyos ko Lord. Ikaw Dagol ha, wag o pagi kaning gawas nangihi na pud ka dire.
Kung ungo ka karon. Na, ambot na lang ni mga iruan ni. O si banana paga. Last na gyud na tong mga iro lang gahadi. Nagita mamuhi iro kay maglisod taglakaw. Maadto taglagyo. Bakasyon tag pila ka adlaw di ka bakasyon kay tungod sa mga dugi. Huna-huna bisan galig. Narami sa duol maadto guys. Adto sa kong mama. Dili kakaon magdali-dali mig uli kay para magkakaon. Huna-huna mi sa pagkaon nila. Lang. Dagol! Pistulang guba ka, Dagol. Kana bang manghagit? Bitaw, manghagit. Magsigit panghagit. Magsigit panghagit ba? Muna ikaw, bukbukon ka sa imong amahan o sa imong anak. Kay tungod na imong style nga manghagit. Lakaw dito, lakaw dito. Lakaw dito, di masigig panghagit kay perting gamayan nimo og kuanon ka og tabangan ka, loko jud ka. Sug ika manghagit. Hagit apod. Iti manghagit. Nyong mo'y masugdan nilang dudong, loko. Ay, Diyos ko Lord, managit sila pangaon. Karon diri na po ko sa balay mag-focus. Ay nang buntag sa iyo guys, humana ko pangrapos mga kuan na mo kanang mga aparador na mo. Si kuan wala kong uli. Si Piring ano ka. Lord, thank you sa blessings. Sa mga nadalang sa ang pag-ibig, Lord. Libre ni Sudan, Lord. Ako mga dugi na libre. Ay, nakuntuan na. Nagkuod gamay gusto ay Lord. O taning sakit sa ulo. Inday. Eh, wala mo din si Inday. Tugawas. Wala kasi Rosel. At ura niya. Iusan ako niya ang pagkaon nila guys. Para unya na po niya. Ang Inday, para unya na niya. Diri lang po niya sa gamang plato kay para magasan yung dako. Kay unya guys, kay na si Inday, mag-atubang dayo na siya sa lamisa, itungtong day na niya iansuwang kay mangayo na siya pagkaon. Kay kana si Inday guys, makahibalo na siya guys, nga na siya sobra. Manata guys, ato na ning panglimpiyuhan diri guys kay kain kita naawon. Natapok ang mga hugason guys, ito ganan maglantaw guys as in. Ato na ning panghugason para malimpyo na.
guys. Ihangak guys. Lagot ba ko niya ako ang kuan kay dugay na pud kay ni ma-upload uy ambot unsa. Naan balik ta ba ito siya guys nga kanang kuan sa mo upload dali ra ni. Nana po ko natuslok sa cellphone siguro ani di siguro ni sa signal sa cellphone ni. Katong YouTube nga network unsa tong kuan ba natuslok na ko eh. Sa una dali ra ta kay ma-upload sa pag unsa ka taas. Upload dayon. Yan human ani guys. Ang kwarto dayon namo ako ang limpyuhan. Paguman sa kwarto ang mga bangko dayon sala. Maniligra ko guys kay nagahapon naglimpyo-limpyo po ko gahapon. Mag general cleaning ko pagkasunod semana na pod. Ana guys, limpyo pa magbalay. Silihigan lang kay ang balhibo ba. Nya, ako trapuhan ko na ko panalagsa di. Humanatag panghugas, manarapo na dayon ta sa atong gipanghugasan para dili maglama. Guys, magtapot tag lamisa na naman kay si Rosel nagmumuho guys. Ato na kong trapuan ang atong lamisa kay si Rosel mukaon guys bungi. Usik kay siya mukaon oy. Ingala po ko na niya ba nga usik kay siya mukaon. Ana. Ora gyud atong trabaho guys, matag adlaw guys, wala na ditila ang trabaho ani. Inday. Mag-eat of pills and die. Ngayon na po may pills ani sa barangay kay ang doon ako kami may hapit na nahurot lang pills, dalo na lang kaadlaw, mahurot na. Dali be. Ayag iluwa ha, bantay iluwa na nimo. Vicky? Mik. Wala pa lagi akong bana ay. Naplat mo itong isa kasakanan guys. Yung ipabulkit. Kung nadugay.
Manatag panarapog lamisa guys. Diri na punta. Hoy! Gaba na ba? Ano sa mo? Man na. Karon sa kwarto na punta guys. Ako nilungag uniran ako nako anon. Kwaon. Ay mag-init sa dekog tubig kay baka mauli na to si banana ron. Igo-igo po na alas 8 na o 40. Igo-igo po. Maabot siya ang iyahang herbal na ano. Hi everyone, gihangat inyong manang. Ana ra siguro pwede ra ni. Kay sayang padugdagano na tog init guys, unya. Kuan. Kaning sayang ubang init tubig, kuryente ra ba? Kusog ba nimo og kuryente ning heater? Mo igo-igo ra tong initon na kuan sa baso. Dito ta sa kwarto guys, kay manguan ko sa kwarto mo. Manuwas ko. Palungon na natong suga kay hayag na kaayo. Naluto naman siguro ning kanon, ako lang sang dilion kay kuan ba ko sa heater. Luto na guys, ato na ning iton. Ako sa ni isang at kay bisag ihian ni dagol. Guys, mana ta guys. Nanay! Oo nga na kay mag-ano na ra ba sila dyan bukas yata, maglinis. Kay bukas sila magbayad daw ng ano ng Uy, na ay basura guys. Basura is coming to town. Wala man kaayo malata noon. Wala kaayo malata. Ay mga kuan mo. Uy, kataba ba oy? Ginoo ka. Dali dali Inday. Dali. Dali dayon. Sabok yung mga buang. Ayo ba? Pagsigit ka.
Ay, di malata. Di malata karon kay gikuha gahapon malata. Ilabay na nato ning di malata kay kago ni Boots. Dali ta kay paspas ra ba kining basura mo. Kuan mo na sila gigukod. Guys. Ano ang basura guys? Nara. Saba oy. Ang basura guys. Salamat Tol. Ang sako. Dato kaya itong basurahan. Basurahan truck. Te, paluyog ko, tebe. Salamat, te. Naman, naglaway akong basura, guys. Ito na po sila sa unahan. Diri, guys, ang basura na mo diri kay kwaon. Sisa kasi manay kadon at sila mukuha malata og dili malata ang ilang kuaon. Mukuha sila karong dili malata pagkaugma na pud malata na pud ilang. Aw, mukuhaon nila una ang malata din pagkaugma dili na pud malata. Mo nang dili jud manimaho diri guys kay ilang gawas og madaot ilahang truck. Kay di gyud ay piring. Gawas og madaot ilang truck guys kay di gyud na sila kakuha og mga duha ka semana sa basura or tulo. Pero iyagkuha na sila sa basura ilahan ng tingbon. Lawa palagi si Daddy Piring ay. Naray mo lami kay sud. Dali. Manglimpyo man din ako sa kwarto niya. Nakadango ko sa basura gadagandagan ko. So guys, dili na tataman guys. Salamat guys sa inyong pag-subscribe sa kuang YouTube channel. Everyone, thank you for supporting me. Sa inyong pag-share, sa inyong pag-follow, like, o sa inyong pagtanaw sa kong mga vlog guys. So ay mo kalimot sa notification guys. I love you all guys. I love you all. God bless. Bye everyone.